Maayo gid unta kun hangtod sa ilang puy-an magkalisod-lisod si Ramil, tita. Aw, anak gyud diha mag-agi iya. Dili ba daghan man bay? Katupang bay nga gipatukod ni Tito Al nga inyong gibiyaan. Oh, don't worry, ha. Gipangitaan ko na to buyer. Og dili mahitabo nga adto dito mo diretso o dito mo puyo si Ramil. O katupang bay nga bagong gipatukod ni Lola Claudia before siya nilarga sa Amerika. Ako'y magbuot kung kinsay akong papuyo na itong baya iha. Og dili ko mosugot nga adto si Ramil kuyog sa patay gutom. Mangita kog paagi nga magkamang sila sa yuta iha. Pasagdai lang una ko si tata. Ang makasundong niya ang kwarto. Tingali. Mao na niyang katapusan kong pagtunog din eh. Sige, Ramil. Tagbawang ni mong mga mata. Suhira ang tibuok dapit-dapit sa imong kwarto. Pasensya na, Ramil, ha? Naangin ka tungod na ko. Sorry. No. Ayaw pagsulpig mo na sa to. Basulan mo ang pagpili na nababayaan namin! Basulan mo! Ramil! Huwag kin manumbalin, tita. Huwag ganing ulingi. Pauline, ang auto. Ako nagpalit na to. Di ko gusto gano'n to ni Ramil. Kaya ka na iha. Ramil! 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 Kadiyot lang! Ang yawi! Abe ang yawi! Dili ni mo may mong dad-on ang auto! Abe! Og ang cellphone! Ambi ang cellphone kay ako'y nagpalitan! Abe! Dali ang cellphone! Si Fer, maglakaw na lang sa. Wata mahango na ning auto ha. Dong. Tita? Tuwa na sila, Pauline. Nakagawas na sila sa gate. Pero nahibaw ko. Mubalik si Ramil. Aron magpalimos sa akong kaluoy. Dong. Di na gid mo pahaway, dong. Namiya na lang mo namong buhi.
mahimo ka pang mag-usab sa imong desisyon, Ramil. Pwede ka pang magpabilin din. Ako na lang ang mubiya. No. Ayaw pagsulti ingon ni Ana si Tom. Minggoy, Dong, yaya sing. sing. Dong, Palihog sulti nila ni Nang Helen, ni Randolph ug ni Maymay. Nga di gyud ko makalimot ninyo. Ug si Mami, kamo na lay bahala ni Mami. Ayaw siya ninyo pasagdi. Siya na lang ang nahibilin sa akong kinabuhi. Mauni biyaan lang gid ninyo ani dong, day. Wa nami kakampi. Gadain taw mi si ising dong. bitaw dong. Ayaw na lang Minggoy, yaya ising. Kaya nanginahanglan ninyo din si Mami. Wa sad mi kasweldo ninyo, Noy. Yaya. Atuod, Noy. Daghan kaayong salamat ninyo ni Yaya Ising, ha? Nahibaw ko nga kamugyod ang nagdana ko sa hospital. Ni atong nahugo sa hagdan. Katong gitukmod ka day. Ayaw na lang ng gisgot Minggoy. Sige, Skipin ko ano. mga to na mi. Bye-bye, Noy. Bye-bye. Yaya Ising. Bye-bye, Yaya. Minggoy. Sige dong, ayo-ayo mo dong. Banan mo sa Ginoo. Bye-bye. Bye-bye, Yaya Ising. Bye-bye, Noy. Bye-bye. Day! Bye, Dong! Sulat kayo ha. Sakit-sakit lang nas dughan ako. Tawgoy ako sad bitaw. Kahilakon gani ko boy. Ako sad manood na tasing oy kay murag nuto na kong luha hapit. Ano? Anak na lang gud. Sabi di hoy. Gaugam gay na mong mata ni day. Ay. Dire. Tita, nagmahay ka ba sa imong paghingilin kang Ramil? Masinupakon siyang pagkaanak, Pauline. Pero bisan pa man sa imong gibuhat, ma'am. Concern lang gihapon nimo ang imong anak si Dong Ramil. Abi nimo, ma'am. Gitugon gyud mi, ma'am, nga pabantayan ka namo. Kami si Ising gitugon. Pero ikaw, ma'am, wa kay atay. Wa kay reunion. Wa kay batigon. Wa kay kasing-kasing. Pahawa ko na sa akong atubangan, Minggoy! Naglabad naman ako ko! Ay! Oh, ma'am. Mulakaw na ko ako mahangol pag ikatubang yung duha. Di-apil pa ko sa kanahan ay Biskwit. Beset! Ah, iha. Padaog ko ngayon sa Teres. Mag-inom ta. Minggoy! Minggoy! Hoy, Ising! Pagdamag wala sa Therese! Di ka ha ka magmahay sa nakabuot mong desisyon. Angay ba kong magmahay nga ikaw akong gipili sila? Wa ka ba maanad sa kalisod? Dili sab ko musugot nga magkalisod-lisod ta. Kutob sa akong mahimo, hatagan ko gyud ikaw. Maayong nga pagpuyo. Uban unya sa atong mga anak. Mga anak yun. Pilam na ikabuk anak imong gusto. Bisan sa kadusina. Ikaw, maagad lang ta kung pila ihatag sa Ginoo nato. Kuyawan lang ko na. Mapit sa tagon si Tata sa automated teller. Tanaw na ko kung pila isod sa akong ATM. Sige. Hello. Kumpadre. Oh, yeah. Si Carmi Mercaderni. Remember? Oh. Kumpadre. Doon na unta ko ihangyo ni mo. Iya. Si Ramil. Akong anak. Pwede ipa-freeze ni mo ang iyang savings account. Oo. ITF na ko ang iyang bank account. Kumpadre.
Ang imong kinugos. Nagpakabuang sa kababaeng mubog lupad. Oh. Okay, okay, kumpadre. Basta isalig ko nimo ang tanan. Okay. Basta mauna to, kumpadre. Thank you. Thank you so much. Okay. Bye, kumpadre. Oh, hello. Kumadre? Silvana. Kumadre Silvana. Yeah, I know. Kumadre, pwedeng mamalihog ko nimo? Bahin kang Ramil, ang akong anak. Yeah. Kung muanha si Ramil sa inyong kumpanya, sa Sandivar Group of Companies. Oh, please, na ako ihangyo nimo, kumadre. Palihog lang kung mo apply man siya. Please, please, ayaw siya pagdawata. Basta, kumadre. Patagmon ko siya. Okay. Okay, maglaom ko, kumadre Silvana. And please, ikaw nalang pahibaw sa atong mga kaubanan sa negosyo, sa business world. Nga kung mo adto man sila sa ilang mga kumpanya, kung may adto man si Ramil, nga dili o dili gud nila ipadawat. Okay, kumadre. Oh, thank you. Thank you so much. Okay, okay, kumadre. Oh, sige, bye! Kalibutan ta, kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini